Kay Paco. Ay, may nag-ihi kanina. Sa dayutan ng pituto. Panakulawang ko daw. 2,000 years. Visit! Dog na naman! Puta mga ati ini. Kaya mga ati yung digdid. Eh, pa iyakalin na ayun. Salbay naksa di. Kaya di abutan sa kuya, masinyaw na di ah. Pabulong ka na, ilingon mo. Mailing mo ako dito. Ha! A few inches later. May kabungagan pa ako sa school na mari pa sa adik. Mag-sparring kami sa ading bata. Putang kulog. Prewisyong hagi na yun. Salbaya di ah. May abutan ka sa kunoy. Few moments later. Parang mga tambaya. Para kini magtukong na dito sa gapo. Hindi na ako sa di. Grabe pang matukawan. Kawang ko palang ganang nadali mo noy. Milingan katadad sa kuya. Ilingon mo. Kung sa'yo man ang pisto ko dito man sinda. Mga makarawang talaga di. Tagtad. Ang taga mo. Yan pa din. Punta pa din ang kulog pa rin. So ano ko? Ano? Sige, ikat dito. Pailing daw. Ay buli, masarigon mananggad. Ba't nasi no kanoy? Amo nag-iiyak dito kay na. Marita, may kilala kang para sa Tiguar. Kilala mo si Maniroy? Di man. Marita, tayo ba nang tagawag pa sa Tiguar? Kanya to. May baga ang bola para sa Tiguar. Kanya. Manoy! Maniroy! Noy! Ano ito, Noy? Magang may tuyo ka mo ah. Ibaran katabi ni Maniroy na barkada ko, nasino kaya? Oh, yun, Noy! Sige, takuan ko na yung sugamit ko rin dyan. Dagos sa kamanoy! Kumanta na. Ito mo nanganak man na rin, medyo bang plato. Naut na rin. Amas, Sige, Noy. Noy. Sige, ikaak dito sa may paril. Hindi, nakulawan ng baga. Sa tigaron ta ka na. Ang kurkulong. Sus marusip doy. Makanong sumbaga nakadali sa imo. Ilingan na ini. Sus, malang kanos. Karkerku, ka. Ang ilimin ko man ito na sa pagkasinong ko. Sa gano'y maulihan ka na. Takrusan tangangog mo. Kamot mo noy. Sabo. Sabitis. Kasta na soragong. Grabing target na sa mukha si ino niya. Maski sa'yo ka, may baglaong ka. Ginauli na. Salamat. Pare, masay ka pare. Yan, makikitambay lamang. Kasi daw dyan ang tambay. Si Peng, karo. Pare, email. Boss, email kita. Sakayo. Mari na. Boss. Buli. Ano yan, taobag. Yung nga ni pati. Bagon nga ni. Buli. Ano yan, ta nagkukubog-kubog. Nasino ka? Bida na, sino ako sa dito sa may batag. Sa ikaw na nasino? Meron pa di pa din ano, pasantigaran na. Ay guwapon. O bago na baka kung kay Manayroy baga. Iba nito kami. Iba daw kami? Ay namas. Sige, kubog-kubog na ba kayo niyo? Sige, nakauli ah. Sige, maliglig. Pulo ko nang kami. Ano baga? Sige, kubog-kubog na lang kayo niyo. Ano baga ang pasantigaran? Nari na kami ka. Ang dalawang sa Manayroy. Baka mo baga tawo pala. Kuya niya, hindi sa daon. Manayroy! Manayroy!
Manoy! Ano ang bukyan? Kakaturgat ko. Ano ito? May dara baga ka mga barkada, nagkasiri na kayo dyan oh. Mapasantig barada. Ano yung tabi, ubag tabi oh. Sa kuya kita oh. Sige na, Noy, dagos sa kamo. Diyan sana kamo tutaw. Kabutin, tasigig kubog-kubog. Ay naman kita, Noy. Mga taga sa inyo, Noy? Mga taga-tigdiman sana? Ayun. Saan yan, Noy, na kamot mo? Pagtapas ko dito kahapon oh. Kasi mo ba? Nasi na yan, Noy. Para santi baron ta. Para malayano rago na. Ikaw, Noy. Kanto na tayo. Hindi naman pati natin tiko tumakay. Ayo, anti untaan. Korek kurkuy, kerek koy, kerek koy, kerek koy. Anh xin ngang, xin ngang, dino ta. Sus marusip, kapandok bagay na kang nakasino dumasan sinantigwar ko kanina oh. Ini nga Noy. Salbay na kano. Kanuson baga? Teka pararapas ng bangginayo. Iyo tabi. Ini nga ano yo. Baka din na napapantay oh. Sus, makanuson. Kanuson baga? Sistema niyo. Tali on tayo eh. Karkang kirikiyong. Ayun na, Noy. Lagan ka ng oring, oh. Kamot mo, Noy. Bitis. Malik ka na din sa lounge nursing. Noy, tol-tantod, Noy. Maray na yan. Dali nga, wala na baga. Wala na. Sino mo. Sige na. Tawa na naman sa ro. Ako nang tabi tayo. Tinta no, bago magkamot mo oh. Yung nga ni tay, nagparaboxing ako dyan sa may ano, sa may patag. Yan na. May Hindi nga kinaka ta. sa Milan, Ubag. May taga baba pag yan ubag. yung sa kalbo. Yo, hinta. Santi ko ron ta. Ang gagawa ng yaman. Bakit talaga ko? Baka may kalabukan pa. Ay, sus marusip. Iwo na naman. Ang nakasino-sino saro sana. Ini nga. Iba ka? Is, matakutong pura na. No, iwo na naman baga. Yung naman. Tali ang tani. Ka na dito sa natin. Tali na. Ata. Anong tanay yung ito? Asas! Mamay sobrang kasi mo sa inyo talaga. Ano ito ka? Cruisan tangan mo. Kamot. Sagal, may malupos na yan. Bilis mo ay. Ebong, hindi ka magpagkaro sunod na yan. Nakastan sa organ mo. Sige na, sagal, lupos na yan. Dama tabi na. Ayun, ayun. Dama tabi. Dama tabi. Salamat tabi. Sige, nagaw para karo sunod na. Ba't pagkano sino nga mamay sugo na. Ayun. Tabi. Makaturog na ako. Meanwhile. Ano kayo magluwa? Paros-paros. Upadi, dihan ka palan. Upadi. Ano nga padi, garo na kabog sa lubog ko.
Ini na niya pa di. Nasi no. Kabulong mo naan pa di. Nga ni para nagtukaw di man sa gapo. Manay bantay kay Manoy Roy. Kabulong kita. Mas labot. Manoy Roy, may mapabulong tabi. Manoy Roy. Manoy Roy. Aram ko naan. Kaya nagka-ready na ako. Sige, halog na ka muna, oy. Pabulong to bago ng Pago no, kastang suragon mo, noy. Hindi Santing baron tanan. Karaw masintang niya nga. Ata, sindan ta na. Ini ko pare ro, ba't matumbay ni? Yo manggraray oh. Suka so banggini. Alang kanos. Ini ano? Yan makanusun man ang ka. Ang itong baga. Noy. Pa. Sus. Tun. Ini ano oh. Kanuso. Tapali yung tanin ni sa mga agyan na ting datang agyan pa. Sa gano'y maulian ka na. Pinali ko na yung kung saan man yung lupalok na yun. Ano ita krusan ta mo mga kamot, sulubot tapos bitis. Kamot mo noy. Ay sulubot. Bitis mo noy. Nebong sa sunod, di ka magparatuko sa gapo o ano man na matutukawan niyo. Iyo. Pwede sana sa tukawan. Amo. Tapos na, sa gamarin na yan. Bigyan na kayo Manoy Roy. Salamat Manoy Roy. Sige, sunod. Salamat. Sunod na yung para pasawaya kung saan madudumanan nindo hindi ko magkasirit no. Yung mga nagkasirit nito, saro saan nakasirit no? Mga ang tiga dumang katong lugar, saro sana. Bata itong sinmalang kanus ng dipungan nito. Dumanong ko ito kung saan man ito, palayasan ko itong salban ito.